Nagsugod yun among kinabuhi sa Mindanao kay atong panahon sa karaan pang panahon mga bago pang minyo akong mga ginikanan kay nakadungog man sila balita nga diri sa Mindanao na ay mga panghatag nga yuta. So nilangyaw sila gikan sa Visayas, naabot sila sa Mindanao. Diri sa Mindanao pagkakaroon. Niabot sila sa Mindanao atong mga tuig 1950s. Kay naago na yung mga yuta ba nga ipanghatag diri sa Mindanao kutob sa imong magustuhan nga imong i-cultivar, i-cultivate ni mga yuta. Ah, Maimo na ko no. So akong mama ug papa nilarga sila sa gikan dito sa Cebu na ah, padulong sila sa Mindanao. Padung sa Mindanao. O dito sila dasag sa yuta sa Davao. So dito sa Davao nakakuha sila dito og nakakaingin sila dito sa dako nga luna. Pero ang nakadiferensya lang adtong panahon na mao nga kanunay mag-away sila sa akong mama siguro atong panahon na wala pa ko matao. 1956 sa akong hibawan gikan sa ilang istorya na sa pagkultibar nila sa yuta dako kayo ang lasang ah, lapad kayo o nga sila rin duha ang nagsugod ba lagyo kuno kaayo silang silingan murag tag 10 kilometers o naka sila kagitag mga silingan sagaran po mga nanglangyaw sa Mindanao atong panahon na mga gikan sa Iloilo gikan sa kasagaran gikan sa Visayas Siquijor no kutob sa maangko nila nga malimpyuhan nila nga yuta kailangan maputol ang mga kahoy tila na kuno na tungod sa kamingaw po datong mga panahon na sa diri sa Mindanao ba so nag nakakuha ang akong papa og dako kayo nga luna sa yuta kalimpyo siya og dako kayo nga gitamnan nila og mga mais pero ang nakadiferensya lang kay ang pagkadagko na sa mga mais sa kalapad sa ilang nga tamnan og mais kinsa man ang mananggi so atong panahon na lisod kayo ang mananggi sa mais pa kay wala man gyud mga tao kinsa may mga panahon nga mga silingan lagyo ang kayo nananom pod sila og mais so wala pod sila masangpit pod so ato na yung panahon na nakulbaan na ako mama ako kay nakakulba nataon ako na ang among mga magulang kay na may kamagulangan namong igsuon usaman ka babae dayon ang mabilin dito sa balay payag nga hinimo ako nila ako ang mama akong papa to sa kuan nag-uma dito sa layo-layo na so dagko na ang mga mais muatak na ang mga unggoy dagko kuno kay mga unggoy magpanon maoy mananggi sa mais so mao to yung usa nga nagkulbaan sa akong mama nga ano nga murag na discourage po siya ba kay tubo man siyang syudad dagko man siya sa Sugbo Mandawi Sugbo kag kaliwat nila gikan so akong papa tos layo akong mama nara sa balay mao ay nag-atiman sa bata mao niya ang ubo sa balay na ay lapad nga mga kamaisan dagko kay bunga kuno ang bunga kuno sa mais tabutlo sa usa ka punuan tabutlo tagurha pwede kakatkatan og bata nga 7 anyos no mao to nga maabot ang mga unggoy mao ay mananggi manguha dito sa mga anagon kuno ang akong papa to sa layo mao to nga sa kabag-o pa sa akong inahan sa Mindanao nakulbaan siya no mao ning Mindanao dagko kaayo ang mga unggoy nga mao'y mo ani mao'y mo sanggi sa mga anagon pa nga mais so ato lang yan ipadayon akong istorya bahin sa kinabuhi sa Mindanao sa atong ilang panahon sa una kung ipadayon sa sunod na episode palihog lang ko og follow o subscribe lang sa para naa sa tay ikatampo nga istorya kabahin sa mga Bisaya nga nilangyaw sa Mindanao. Salamat o padayon sa pagsunod sa akong channel. Salamat mga igsoon. God bless you.